kasisi madiskarte. Naana pud mi diri oh. Among sulungon si kasisi bilin to asa unahan kay nagtugway si siyang mga apo, iyang gilutas ug tablet. Pero sila to nagningaw, jadi harap to sila ba. Ya si kasisi rot pud bakante pud ni siya ron kay iyang apo. Iyang gipabakasyon. Ha? Gi hatod sa inahan sa panabog, gi pauli sa matibas. Oo. Wala nakalugar mirog suroy-suroy diri sa taliwala sa Kalasangan. Ani ka kuan diri ron linaw ang panahon kay Nangatulog. nangatulog ang mga slingan, mangawat mirog saging. Mangawat mig butong. Eh basig maunhan mistag iya. Mayong hapon gab-gab. Gabriel. Mayong hapon. Na si kasisi Bilen. Ha? Ha? Green. Na si kasisi Bilen. Sila? Kano sara mo naabot diri dong? Daan. Dire mo ni ilang kuan pod. Pangalan sa vlog kay kahoy walay sakinan. Kahoy walay sakinan? Sigaw-gaw ako. No, dire mo trinon kay way kurente. Dili na ko lagi na train. Se, Isod naman siya dito. Wala man ni lamas ba? yapil na sa mong gayrot ay gamay raman. Lalo. Mumutumok ba? Alo. Bro, bro. Big boy naman kay ni si kuan oy. DJ. Butang nga Mga big boy si gab-gab pod. Sige. I turn. Good morning duha ka mga bata nga gitrain si ang lola diri sa bukid. Iyahaning ka ng diri niya gi kuan kay wala diri kurente kay dito ni sa ilaha. Maghapon lagunit og tablet. May gani kay nanguban pod. Sukat karon diri na sila. Oy, oy. Oy, ayaw. Aya dong. Iblang. Oy, oy, oy. Ay, maayo. Ayaw itod. Ayaw. Ayo ko ni dong. Sige na. Ito. Oh. Gamay ra lagi. Tuon sila gulay diri oy. Ang iyang mga apo iyang gi tudlo ang gulay kay. Tanawan niyo usan pag O gulay. tanawan niya halakaw. Ana. Gitudloan ni iyang mga apo kay naanad lang ginig mga chicken joy, mga humba, mga pasayan, ug in English sa pasayan shrimp. Mo ni gitudloan sa ni kasisi Bilen. Okay. Lula. Basig managko ni di kay ilang kamunggay. Di basta nan panahon kay atos lang makuyog muna. Intas gagmay pa. Atong itrain kung unsa unsa Yeah, is swing ako kanang unsa pag kanang pagpuyo sa bukid. Ana gid no. Kay basig di niya ni kailag kayo. Hirot naman ninyo. Nagkonsoy sa. Kuan ra ba? Gamay oh. Life is yours, saon na lang. Tinuod gyud na ba. Tao na. Gaw gab-gab kay balo na ka haling og kuan kayo. Unya na kauna Ah. katop ning Nakopitog baki kay subahon, sudanon. Ay, Oh. kanang kuan mo ako lang ni butanggaan. Nanay, bebe, ano namin sa Cebu. Oh. Eh, kaunig baki. Oh. Unsa na imong isubak kasi si Bilen? Baki. Okay. Baki. Dili na baki oy dara oh. Wow. Ako ta ning hiktan. Pwede kayo mahulot na lang ay kay maramag usa ni. Ay. Uy, naisa. Ayaw! Nadala. May pakudra. Tang, kanek? Ano magtuon-tuon mo kini unsa may panganan eh? Papaya. Kini. Kamunggay. Oh, kini. Onion. Ha? Ano? Onion. Onion. Nice lang lang. Kini unsa man eh? Bulad. Oh. Ilahan isa ninyo bulat? ang basig chicken joy ra inyong mailhan ha. Ikaw na chicken joy.
French fries di ay. Pa, swing ko, swing. Swing! Swing! Oh, lagi. Bugasan sa ni. Ay, swing. Ay, swing. Ay, swing. Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Hidaraw na dahil yung diri. Inigbukan kani una. Wala naman to, dili na ka uli. Kapayas. Wala naman, dili na ka uli. Haglok man ka na may balay diri. Sigaw ka, haglok og ulat. Ay, haglok sigaw ka kidlat. Pwede yung, kikod ka, nabidi for good. Sigaw ka, haglok og ulan sa kabi eh. Green sini, green. Mao ni ang kinabuhi din sa bukid, maghapin lang mig dahon kay kanang kuan pod budget sa tubig. Uy, dali ko ha. Nakatapad dito dong, tapad ni Kuya. Timing. Kinay, trabaho na gino. Natayin ko. Di ganahan man yung mulong ag uka ng kahoy. Oh, dali. Dali, son. Muli may kanon. Ay. Mahilang ni. Ayun, padami mo sa. Tagag. Uy, ako. Isang tagag. Pero meron ni nilang adlaw dire karon sa ilang pag-training. Wala. Oh, kay Mo kamo. og niyata sa bukid. Oh, mag-pray pa mo. Ulit, pray. Oo, pray sige. Ako, sa kaon. O sige, mag-pray. O sige, Mag-pray sa ha. Wala. Salamat. Wala, may hugas kamot. Una na pero Manghugas gyud, manghugas. Oh. O sige, mo. Mao ning duha ka mga apo. O sige. Gitrain din sa bukid dire sa payag kay O sige, mag-pray. Pray ya. Para sa Papa Jesus, malipay sa bata. O, Oh, sige. sige. God. Ay, goodness. God, salamat Yan lang. God, salamat. Sige na, oh. sa pagkaon. Sa pagkaon. Mabusog. Mabusog ni. Salamat sa itanan, Lord. Salamat kay sa tanan, Lord. Amen. Amen. Oh. Happy birthday. Oh, dili mo ni dire pwede sa dahon lang ta magkuan. Ana, mag-practice yun mo daan. Ikaw na. Nagutom na. Oh, gigutom na gyud sila taon. Lagi sa baw. Kay gitrain ni sa ilang lola dire sa Sa Rabas. tunga-tunga Tagi ka sa Rabas. sa bukid. Rabas talula. Kano sa kape na. Sagi mo si Pandit mo ko anon. Lapis bukid dong. Wala mo tagi ka sa bukid. Hindi ka mo sa sekwan. Yan. Lapis bukid. Morning nag-train nila kini. Unya kini ang nag-train sa loto. Si Kuya, gumili O ang ilang Kailangan na nga. kasisi bilin. Wala. Ya yung gitrain ang iyang mga apo nga pwede di ay magkaon diri sa dahon sa saging. Kay kini sila wag gid sila nasayod nga. Ay, di na naon. Tarong mo di. Ayaw, di tarong mo kay. Tarong magkaon, baka na tarong ana mo, tarong sa bawang gamay. Ako. Tarong ba nani? Ako. Mukaon nani, mukaon jud diri basta natas bukid. Di gyud wa gyud pili. Ako, matistik ko. Ay, di gyud tistingan kaunon jud. Yum yum. Oh. Yeah. Tarong nga dili. Ako, Dili kay masukot rabaan ng kanang usikan ng pagkaon. Yum yum. Yum yum. Practice sa pagkaon kay. Tama na good. Dito na. Sabaw be. Sabaw. Uy, onion. Uy, onion. Eh, wala. Sim dahon na yun. Ayun, pag ngayon. Kay hukasan. Kasi karabaw karon. Dili na put sa bad words sa kay. Oh. Bawal. Tawag sila na bad word. Kasi si Ruth tabangin sila higop sa ilang sabaw. Sen oh. So sen eh. Ayaw parat naman na napay bulad napay kuan. Ayaw kay murag parat-parat di anang. Tang ako dire. Ah. Ginahan di ka na dong no. Kapayas. Sunod balik na to dire. Mag-ihaw tag ka ng manok nga kamunggayan o kapayasan. Wala ka mo. Naman sa yung ano. Oh, yes, kumalak. Manok sila, Glenn. May manok. Wala maglamok. Wala nag-ulan na gyud. Wala ba yun ako? Ato ikon. Ipalit eh.
Oo. Yes. Yes. Ah. Ano ni nagkaon. Yan. Layo man kabi ang dia. Ayaw, Kuro-kuro. na rin. Bye-bye. Nga. Wala. Joking. Ah. Hi. Hindi na bin nagkakan nila. Hi. Hoy. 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 Hi. Yummy! Ang bakit, salamat. Salamat niya siya, kaya ulan. Salamat, ulan. Sabi, Wow. Ta! Huwag sa ang tubig. Ulan-ulan diri lami kay higop sa sabaw oh. Oh, pag hinedong, pag hinedong. wala ko Wala pa. ba? Wala. Wala ko pa. Sin. Nga, mag-asan man ka. Dahan ko pa. Bulad na lang, oh. Bulad daw, bulad. Dahan ko sin bulag. Wa sa kayo. Ganon. Yan ano. Ako na kamo guys din. Nga, dito din, oh. Pulungan na, tagas kayo. Magdala ko niya. Ang kahit kasi ito, pagdala ko niya. Guys, wala ka mong guys, boy. Ako. Sa lapit sa inyo. Pumunta mo na. Yun. Na. Ano ka doon? Apa kang ino ko? Sa tabok sa pan. Dito may pan ba? Kuan eh. Ito lang. No, wala itong buwan. Ready ko ito naman. Manghilot sa sabaw kay ulan-ulan ron. Ano kayo kung timpla din eh. Tayo. Yung ano ganyan nga. Nasa may unahon o kaning yung kuha sa may unahon o kanang butang ang kaning papaya sa kamunggay balimpin nga wala mo na ako na sa gahi. Kuan. Wala. Oh. Yummy. Yum yum. Ano bes naka-timing mo luto si bilin sa gulay. Mura pag sabaw sa manok ang lasa niya. Kaon mo dun kay Mura na ipaluto sa kusina kung magulay mo. nanigib siya. Gulay itong isda. Ano ba? Eh? Kuan o Didi oh. Dili ginakonda ito ka mas maayo dili kay Wala makaunggoy. Lang. bado sa mga. Mas maayo magusad dili kay. Naman sa dili ta. Ano eh? Imo man na. So, Kainit. Dili oh, mahilak man ko si Kuan ganiha. PG. Mahilak kay gusto siya mo ban. Kaya gusto mo uban siya. Module man niya. Module man niya. paano ni Bian ang kanser? Hindi ko nga. Madalang dong kay. Kuan man tay kadang at man eh kung kasi sa balay. Wala kay sinabi. Wala ra. Ang bala. Nanginit ka tao. Ako? Ang upo ko. Ay, undong. Alawan po man. Dagan pa. Lagi. Lumabi kay Layo ka na sa mukha. Kadire. Ulis ka Uy, magkali. ilaga. Dagan dito. kay walay TV, walay tab. Anak mo TV. Kabawan? Oh. Muli mga kasisi dinhi sa bukid na lang kay kamunggay na ay kapayas ano kamunggay na ni kapayas ba Mga dong. pero lamit na jud kaayo Dungagan pa? tagban yung higop sa baw Dungagan Sirop, pa? no Kanon. Lasin. taon mo Taong ka ba? Makalimot mo kasi yung pangalan. bisan panganro Yung pangalan. Oo, kamagay oh, kay tambal. tambal ginarot Na, isa. Asin Kalimot to. kay gusto pangano. Asin. Asin. Yay. Ang pang bulad dad. Bulad.
O di na lang ka magasin kay nagulad man ka. Ayun na pagasin ha. Ano? Kaya Sin? nagulad man ka. Lamig yung sabaw kasisi, oh. Lan-ulan magundiri karon yan. Kaya higo po sabaw nga ininit, oh. Yum yum. Wow. Yan, tukan ko. Taguhan na kang nito. True. Ay, ayan lang. Wala na. Pagulin ko. Batang ko. Kasi buwan mo. Ano ba? Talong. Ko, lagi ko kan under eh. Nausik. Lima ka buko. Hindi ko bukon. Karena kay ako kutsara na bilin man panabo. Ang huwag ko, lagi kay isin dyan, ang huwag ko mga kutsara niya. Pag sa pugi, tagaan ko siya. Yun lagi, masisig ano. Ika birthday. Di lang pisa. Buti ka milk din. Oh. Tuto isa ka naman. Pero market, ang susahan sa kuan. Ano ko? Ano ko? Ano dinday? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Hindi hadi kan uling dong. Bilin? Ano oh? Dong, kaldong. Hindi ko, busog ko. Kani dukot ba kay mahakulot kong buhok? Oo. Ko, busog ko. Baba pagkakuan ay. Busog ka? Nainin ka pagkahin. Pagkaluto. Kuminti luto dire na kay sulong kami diri mga on. Oo. Yan lang ka naman ikaw to. Dili ka na may ko diri kanang ganahan di ko maglungag og kahoy kay lami man gid ang kahoy kung tuan kay makaari Lami kahoy? pero lami ang kanon sa rice cooker eh. Di kung isugod sa balay, bungtag pa sa'yo. Wa na, Isugod? nagtab na. So, di na ka makakita din ha. Iya, taguan po nimo ang ilahang tab. Upahuway lang, pero manghiram po dito ka ng kuan, cellphone. Yan, lang galit eh. Pahulamon po cellphone, di lang gihapon mo ng mata, manglagon. Hindi kay ginikitahan At dihan niya pala siya ganiha. Lapi nila, dalo na mong tab. Isus, dilig yun dong kay siguro na mong tab yun eh. Gabot dito, mong tab na kung ina kayo, magulay lang ka dito. Kunin. Pagpuyo kay bago pang kaon. Ba, ba. Ma, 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 ma. Sabihin tubing o na, sabihin sa tubing. Coca-Cola, Coca-Cola. Kamu, kayo nag-inom mo ganiha. pero Tunga lang mo. mangganit bilin wal. Coca-Cola, Coca-Cola. Wow, puta. Usog. Pagdamag. Ini lang isa o tong kabangan. Ay, bago mo mga itong diri ah. Sabihin din. Hay mga brother. Ay, ito katong baga nga. Usingan na niya, baga nga. Dili, ito, ito. Oh. Kaya ganing mura ganing luwag na baga ganin. Ano yung sa bawang? Sa bawang sa manok lagi? Ding, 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 ding. Yeah. Yeah. Ay, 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 ay. Napay kung napay ice dito, napay yung juice na dala. Gravy. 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 Groovy. Sticky. Cricky. Cricky. Crooky. Sticky. Tacky. Cuckoo. Pepe Coca-Cola. Pepe Coca-Cola. Pangalan natin. Mukbang na ni ba? Hindi mo yung mukbang. Mukbang ko kanon. Mukbang, mali. Kanay gulay. Yum, yum, yum. Di. Busog na. Spelling na daw. Imong pangalan gab-gab. Ay, kamu ba ramunan? At bibi, nag-abir po iya ha. Abili po, mag-apil. Oh, kaya nakalimot ko sa pangalan. Gab. Lula Napay Rot. ice diya. Bing, para ulit ako. Lula Rot ka. Lula Rot. Bani, bani, Wala na ang ulan. Nay, bibi, wala ko kalimtan sa pangalan. Wala kalimot. Oh, Daniel Jesus Minya. Wow. Hey, sauce. Sus, sus. Sauce. Kasi di ka kalit ako sus. Eh, Kasi
Gusto na ito lang ko na subak ko. Nasa na. Wa man ni mahalin ang tubak noon. Dira ko sa likod. Ikaw? Oh. Isa sa dito. Isa sa akin. Ito ang lidis ng Uy, ayaw! luto ka tilawa. Hindi na. More Coca-Cola. Oo na. Coca-Cola. Ay, anak pura-pura. Mangka, puni-puni. Gagapuni. Ano may lulanin mo kung may duha. Si! Pwede. Niya tas bukid, di kita gasto o plato kay laban yung dahon. Wait, no. Sa practice lang ako nagkuan lang. Luto. Oo. Kulit ulo mo. Dong, ali dong. Ay diha dong. Ali dong. Di ma'am, kita si Dua Rot. Diji. Ay, galing. Kaya di makita ang Lola Rot. Coca-Cola. Mura Coca-Cola. Ayan lang, pan ba? Dim-dim na ito gamay na po. Nag-inom naman ko ito. Lasa na dito. Anak ko gumay lang. Kambo. Tama na ni. Kano? Yan lang. Di man. Labo mo doon. Di man. Sige, platog na mo. Ito. Platog na mo. Di man, may matulong. Mamamtag pa ni Udto. Saan na eh? Budog na. Hawa sa matulong. Hawa! Hawa! Hawa? Kaya ka mahawa. Bye-bye. Bye-bye mga kasisi! Ibong di siya ko! Sa kabusog.